Okay, mga higala. Mayong gabi, karatong tanan. Ano nga kami? Ano sa pagpasundayag sa maong variety show? Wow! Karon, kay laom naman kagabion. Dili na nato himuon ang invocation o ang national anthem. Kaya ang uban dinhi nagduka na. Og salamat usab sa mga sponsor. Wow! Kung wala sila, dili ko mubarog nining maong intiblado. Wow! Oh, di ta maglangay. Amo nang sugnan ang maong variety show. A few moments later. Ayaw, di ma. Okay, mga higala. Di ta maglangay. Ako ipaila-ila kaninyo ang among club dancer si Inting Manunubi. Pasok. Hey, salamat mga igsunan nga aliata mo karon nagtanaw sa mong show. Og ani ang akong sayaw. Wahoo! Revolution from the ocean, covering the sound, covering the soul. Where I woo, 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 woo. Oh no! Ayaw, di ma. Okay. Salamat kayo sa inyong pagtanaw sa among show karon. Way pakpak diha. Okay, salamat. Okay, mga higala. Salamat nga nalingaw mo atong among sexy dancer. A few minutes later. Ayaw, di ma. Oh, ang mga tao nang lakaw na. Bit-bit ang ilang mga likuranan. Mariwa na yung kauyo sa among parentisyo. Uy! Oh! Boss, hindi apa mo ka, boss? Ba't nilahotay ka? Wala ka kamatay ko na ko, boss nga. Ganihara ko naglingkod sa wapa mo magsugot sa inyong baratisyo. Nag-una ko nyo diri. Kaya karon kaon paabot og ano sa among human kay mahipos mo sa inyong atilon. Ako na sa rin, may puso rin ako ang suga nga lampara. A few moments later. Ayaw, di ma. Alos! Tama ka baratisyo? Dili, oy. Ngita ko sung kabaw kay wala naman dito sa lunangan. Pakatuya ko kawata. Gikan ko dito sa baratisyo. Yap. Dugay kayo. Nakuman lang yung baratisyo. Nga. Gikuha na ko ni ang lampara. Ayaw, di ma. Ni may PC? Atay, di ba kani ang PC sa kabaw sa akong amigo nga yung pangita ganiha? Oh no! Ako yung subayon. Ayaw, di ma. Basta ka sa lugway na. Asing bubura. Tabang! Uy, bay! Tabang meeting! Wala naman ka gigapos mga kabay. Ang katong kawatan sa kabaw na ko, bay. Ako may gipulig higot dire. Ay, sus kabuang! Kamay lang sa limong tiwasan! Unsa!